ko guys kay murang na sobraan ni siya sa mas kubado bitaw nga or buwa nga sugar ba. So ana ma kuan. So man yan isang i-deliver karon niya si Nicole ko mag-deliver din uban, so nakahimo ko og napo kay ngani guys. So ag usa gihapit na. Gihapit na sa kuan, i-deliver na ni Papa Edi. So nana si Robin ma'am mo tiwasan niya. Niya ka ni ma'am kuan na siya kanang bangagan pa na siya og sa sud sa CR kay maributangan og gamay nga bintana ba para dagtuas. Para na singawan ang CR. Guys, ready ko guys kay malagi na Chinese New Year ug na mga ning order og biko. Maghimo sa kudaan og lapik. Nga gabihan man ko guys manang dahil na lang ako naghimo lapik sa kalan adto man takos gawas. Na makasave ra taw gas. Magtulo mo ko sa gawas ug mga guys mag bilab sa pilit. Good morning guys, nako dari ning balhin sa kuan. So nako dari guys ga biko. Kay gabi iga kuan ra ko guys gihimo ra ko og kanang latik. Ning mambi nako dari gahimo og latik kay gabi iga kuan man ko gahimo ra ko dadtong lunok. So dari ko ga latik. Dali ra man tong lunok kay alanahan ra man to. So ning kamot ta kay diyan na laman ni maka tigom-tigom. Robin Mambin nagka na kay buslutan man na para sa CR. So buslutan na niya nagka-schedule ra ko na niya yung Domingo. Hindi ko guys kay murang na sobraan ni siya sa mas kubado bitaw nga or buwa nga sugar ba. So ana ma kuan. So man yan isang i-deliver karon niya si Nicole ko mag-deliver din uban, so nakahimo ko og napo kay ngani guys. So ag usa gihapit na. Gihapit na sa kuan, i-deliver na ni Papa Edi. Kay des niagi des daghang kadto nga matagai, so marong gitagaan na karon. Daghang kadto mga ning PM ba nya wan hama pili. Nang gustuhan na sila karon kay Chinese New Year. Muna pakita guys pag karo-karo guys nabilin nga dikit dukot na naman na siya. Inday guys so mga po sa itog 12 ka buok. So mag-deliver sa kuno ning biko. Among imlolir guys na mura dari. Nagawas ra nimos utahan. Ayo, diyan ang inyong biko. Salamat. Namaligyas gagaw ni Papa Edi. Hala. Maligya kog biko guys kay mado na laman na itay kada adlaw income ba. Uban guys si Nicole mo nag kuan nag deliver dapit sa briefing niya ang uban anjang si Papa Edi kay ladyo pod na nasa lungsod diyan na pwede to sa Padung Santander ba ang mga suki. Nabuhi ta guys kay sa maglingkod ta. Diya karon mabisi mi dadto kay manglimpyo mi sa kuan ang garden kay nay magimbalwit ugma kay di man nila ihatag ang tulo ka baboy ug wala sila makita ang mga tanom nga kuan manang mga diskarte pabuguron guys ug kuan sa unahon ni nga ang tanom dadto kamong kuan raman talong raman og sili ug mga nanglan ay mga uban nga bag-o matugsok ba hangita pa ko gitugsok.
Mga seed ron, asa tamangitag seed. Panuroy ko guys, narimis likod kay na ay mag-imbalwit ugma. Hala init naman nak. Luya. Mangiluan kay. Asa ka nang daghang bunga na? Di ba ang diri ba waram mo tubo sa dagan. Ay putli kay ni bunga, daghan. Di ba Dahon ra. bahon gani. Pasig maputol na nimo ng bunga ha kay mag-imbalwit ra ba sila ugma? Nami ako nang tanong pug balik og bati. Huwag sila mag-deliver sa Biko. So ato na sa Uslob. Sang resort to pa? Ngan sa resort? Mark binili. Mark Binili? So Mark Binili to nila ihatod tong resort. Ay kanang Biko. Tulo ka tab. Suki po to na guys kanang resort bitaw dito sa Mark Binili sa Lagundi man siguro na. Kay arang bisihan na to guys. Kay nalagi mag-imbalwit ugma. Guys kay mag-deliver lagi sila sa Papa Idi ug si Nicole atos Uslob yun na agragahan na may nabuhat dari daghang lugbati guys nga gikan sa Bohol guys na nubo na so ato na isang ipang balhin ug mudag ko na siya jaguan pod ka ng passion fruit ug sili na mga sili na siya nga hang tubo na pod siya. Katong na yung mga gitanom ay isa bitaw nga mga puwag kuan nurok na po siya guys. Dako na po mig na kuan. Ya sa taot di ko sa katong niingon nga kanang magdaob-daob banja. Magdaob mo jud mi diri mahapon bisag si Ate Daday magdaob na siya. Kay para pud sa iwas sa lamok ba. So magdaob-daob jud mi anang mga kanang mga ni buglayan namo nang idauban. So nahinlo-hinlo na gamay guys ya. Diya bago kog tanom og kuan dari. Tanglad. Ang giibot ag sa katanglad ya na lagi manok. Ang tanglad ako nang kuan ni kay say na bazay mga adto dari tanglad kada adlaw. Pwede pag ang hira maghilira pag dari tanglad ba para puro tanglad nga na. Pwede man yan sa niya usbo ni tanan niya. So na ang gitamnan nagilahad dos ilang lugar man na guys pero ang gitamnan ang gibutang tusukan dari may butang ang wire dari ang atis diha guys wani ang atis diha mga duha ka punuan napukoy malbiri dari nga gitanom pa ko mahuman dihang dapita guys naghang mga taong dari nga gipang plan man na ni guys ja bunga man po kuha na pero hapan ng tiwason na siya kay hapan ng tangon kay
Dali na iya hilira. Ano sa manihong tanglad nga? Di anay man. Tanglad. Kamunggay. Diyan naghanag bunga hang kuan guys gahapon katong puno naghanag kadug bunga na hang ipatindig kay sa sobras daghang kadug bunga banja. Di naman niya makaya sa kabugat. So Amerikano man ni siya nga talong guys, Amerikano. Gahapon ang gipang kuan ni siya guys kay rong sayad naman gud siya sa kadaghan bunga. Bago pa ganina sa giharbisan guys nga ana pa bunga. Gisalad. Lami magud ni salad. Lami ni siya kay Amerikano ba ni siya nga kuan. Magpadagal is Mama Julie ani. Kani siya batik-batik. To garang daghana guys oh. Kita mo sa ang reels nga ang gialasa guys. Naghanan na siya oh. Nabawasan na gali ni siya guys kay kuan. Nabawasan ni siya kay hanggi pang ipuan Nga para sa tugsukan ron kay buong panahon guys nga bisig man kadug hangin. Ngayon hinay lagi ko pang kuan na ni kay mo nito sila ugma man nangita mauwaw ba nga kado sagbot ba unja ito gusok na itong hang kuan unja dari guys ara mo pakiton ang tugsok dari hang tawag nito lugbati nabutan ako dari alas 12 guys tuwa pa man po sila sa Nicole nag deliver sa Oslob. So hara nang itanong unsa guys ang kalugbati. Kaya buwang naman ang kalugbati dani. Kita man mo ganiha guys nga grabe nang labungan na diha napita. So kanang tamnan og usog og pipino. Nya kani siya oregano ni tambo ka jo oregano guys oh. Oregano. Oy Inday. Nangitlog na mo si Inday. Si Inday og si Pidra. Aga tuhang mga gagmay nga sisiw kay tora na dato gibutang kay mugang iipon na tuhakon Manila. So mga to guys. Daob-daob gud na kanang okay ra man dani magdaob. Pero sa pagkatinudjud bawal man jud magdaob pero man may na kasanayan sa probinsya nga magdaob-daob ka kay iwas pud na sa mga lamok. Napo koy talbo sa kamuti dari guys Talbo sa kamuti. Nakoy bagong kita ng mga pulo. Ang gibanda dyan kay hangin ra ba? Kani ang sikwa man ni siya dari guys. Nanay siku na nagalibungan nakaharbis na galipon mo niya ni agi dani. Tuwag kubasa guys sa pagipasaka. Ko ni Sismi Mags and Family kay pagngari kuno nila guys kanang pagngari ni Jaw man siya nakadada ning kuan passion fruit ni siya nga puwa. So ano siyang itanom na to guys kanang mga siya naka so kato mga nangita de kuan mo ni siya wachichaw guys kani siya kay kuan man ni kanang tawag dito tong luy ang dulaw daghang unod ra ba di ay wow daghang kayo sa unod dagko lambok man gud siya na nang dagkeun dyan na aning buwak mo ni siya buwak sa kuan luy ang dulaw na siya
Diya, kanis siya mo ni say wachichaw. Tambaw po ni siya og kuan. Sa una guys, pandemic di pesos naghana ka mga herbal ko dani guys. Nagali po yung kuan. Nagali po ka ng daw nito na panipang balhin no na idang mga so madaghanan po nato nitong wachichaw guys kay tambal ni sa kidney. Inan na sa nimo muguntag tambal so na CTI. Shout out di ko sa mga always nga nagtanaw di sa akong vlog. Naot ko nga naapamusigi Ansan Blanton, salamat. Ma'am Ging Adlawon, salamat kadyo. Kani po siya man di atong chive guys. Chive ni siya. Tanaw kang giputod nga kuan guys oh. Yung tubo. Chive. Sa kuan pa na dari guys, ang tawag ganda. Lami po na sa isagol ni mos pansit. Kaning chive mo. Lambo ka dug kuan. So ano po nang kuan guys kanang kay mga rilagi tuugma sila mga taga-agriculture. Dagko na siya oh. Andiyan na sa putlon guys ug magsugod na jud mi dari og layout ba. Kay sayang pud siya baka nang managko ni siyang punuan pwede man nato ni siyang iputlon ni siya ato na pong ipang tanom ba nya. Maka baligja na pud tagbalik. Nalinan ba kulis ni agi guys ug ngani. Kanang malbiris jijin dayo nagda ganahan ko sa mo juice ani. Ari tong himuan si jijin og juice guys. Kanang cranberry juice. Oh, daghang kadug bunga sa. So amping lang jud mo gani kay tunok ni siya guys. Pun mga hinog na ri jijin burso kanang kuan na may daghan kadud adto sa ilawom pa. Oo. Tindaghana na diha oh. Pero amping lang mo dani kay tinek. Tuan daghana oh. Tayo na sa kapungpong dito guys nga hinog na. Tinek lang na siya. Nang mag kuan. Kay magkuan sa kuron guys mag edit sa kunya human. Magtiwas ko dadto kay magtanom ko sa kuan alugbati